Ito na. Sige, ito na. Balik ka na dito. So, mga onday tanin nyo diha, guys, no? Why, sabi ko dito tapo ka? Tapo. Kanang tapo to ito labunon sa sulod. Ako din sudaan, guys, oh, kaya ginamos og sili og limonsito. Mais na kanon. Makaon ba sad mo ginamos diha? Mga ang kanino? Dai. Ibing. Wa. Thank you. Ato na balik na pa lagi unam na nimo dihang kuan ay. Oy, may buna. Nga. May buang kaniyo. Mo nga. Kapag ko ba gamay na tubig? Precious. Nalangga ka lang. Yung kalit daw. Kalami ikaw magkinamos nga ipatong tiil. Ginamos ug mais. Kag sili limonsito lami kayo. Anak. Kiss na. Ayo dah. Ay palaban ni day. May kay kan bitaw na mais niya. Nung binlod niya.
Init-init, pabitaw. Ginamos, sige. Ginamos ito. Ito nga niya. Surut na.